Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito and Evelyn Hadrake, Bisavilla Review Center, Dr. Dinya Mapalo, Dr. Maria Teresa Fortunato, Lilian Alvarez, Rainiel Becky Peralta, Luis and Carmen Cañete, Linda Go and Lydia Ngo, Gloria Mendoza, Mama Cotto, Sucor Construction, Mrs. Rix Lagari and Family, Normerta Buntilao, Carmelita Mabini Flower Stall 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors of this Holy Mass, choir members, pilgrims, offerers, and all volunteers. Healing, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro Joel Taok, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Fructuoso Ibanez, Manuel Manggubat, Inday Trinidad, Oligario ug Susana Gabukan, Marilyn Sungahid, ug Aida Inabangan. Birthday blessings ni Mrs. Linda King ug Mrs. Penny Pahares. Pasalamat ni Asuncion Atega, ingon man second anniversary of the Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Chapter, Orhelio. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Conceso Go Macias. Mga kalag gipamisahan ni Attorney Pai, ingon man ang mga kalag sa purgatorio. Ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ngayon, minawta ring Santos nga Misa atong sa ulogon karon paghataw tagtaghang panalangin alang kanang tanan nga nagsimba, no? Ipa sa tuwa mga ipahinungdan. Asa igsoon nato diya sa kapanimalay nga nagsimba. Unta ang kalinaw maghari sa inyong panimalay o igsoon natong mga gibado nagibati, mga masakiton. Tagatas Ginoo og mga healing, no? Pag-ayo. O kanino mga igsoon nga nagsimba ng Santos nga Misa, haay mo karon sa inyohang sa ospital, sa tindahan, o asa magaling,
ang panalangin sa Ginoong ta magauban kaninyo pinagining santos nga misa. Ug karon maandaw kita pagsaulog sa ting santos nga misa atong basulan ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluan ang atong mga sala, pero ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Katay sa iyang mga tao, dinisayuta ang Ginoong Diyos, langit tunggari, Diyos Amahan, makagagaong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Ginoong Jesucristo, magtunganaw sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nanawagan sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuong sa Amahan, naawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam doon, o Jesucristo, pan sa Espiritu Santo, diyan sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Magampo kita.
Gamhanan walay kinatusang Diyos, ligonang mong pagtuo, paglaw, paghigugma. Himuang ang buhaton namo sa may gugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Dadun ko sila gikan sa mihanan ug sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta ug mga bakol uban kanila, ang mga mabdos ug kadtong mga talianak. Mamalik sila nga usa kadakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak, nga nagampo samtang dadun ko sila balik sa Israel. Dadun ko silang ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa kaamahan alang sa Israel, ug ang kamagulangan kong anak, mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimugdag kong nga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Unya ang atong baba na puno sa hudiyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran, ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato, ug naglipay gayud kita. Napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran, o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapat diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mga nga managsadya. Napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy,
managdala sa binhi aron ipugas. Mamalig sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang pangulong pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato. Maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siyag mga halad nga sunugon dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan. Ikaw ang akong anak, maimo akong amahan karong adlawa. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miabot sila sa Jericho. Sa diha ang mabiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan may buta ginganlag Bartemeo, anak ni Temeo, nga naglingkod o napakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto maoy di ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluyin taon ako. Daghang may kasaba ug pahilom kaniya. Pan misamot tinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluyin taon ako. Mihunong si Jesus ug miingon, tawga siya. Busa gitawag nila siya, gingna nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag ka na niya. O giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya o biduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsa ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo nagkaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog kang Jesus.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Doon ako'y tigmo. Abli ang mata, pero dili ka kita. Sirado o gipiyong ang mga mata, pero kakita sa tanan. Unsa man or kinsa man. Mo na ato ang suwayan og pamalandong ba sa Ebanghelyo karon sa mga pulong sa Dios nga atong pamalandongan karon ba. Itaw na to ang tubag niya ng atong tigmo. Sa usa ka sentro sa kanabang sentro sa institusyon sa mga buta, di na ilang apostolate pa o nga ang mga buta na ito igsuong makalimos nga naas kadalanan, ilang kuhaon, unya ilang ibutang dito sa sentro, unya ilang tudluan o mga kanang gitawag ito skills ba, kahanas, no? Mas papasahi, o upang pa mga trabaho ba. Harunos na gitawag ito magamay makita. Naibuong sila nga, bisan pa sa gitawag ito mga pagtagad nila, ipahimutang na sila. Ang kini mga buta, manglayas man, gyud. Manglayas, ni gabi ira ba gyud. Wala problema lang gabi kay wala sa makita ang adlaw gabi pero manglayas gyud. Muna ilang ipangutana. Ngano manglayas mo nga na may pagkabutang diri. Dituduan mo og mga kahanas na pag mo kita. Ay ilang tubag mo ingon simple na kaya ingon siya. Ay, mas maayo gid gawas. Kay sa among papakalimos, mas dako among kita. Maigsuon, ganang kinibitang ato ang pananaw ba, no? Ang daghang paagi lagi nga ang tao makakita di lang sa mata. There are many ways of seeing, no? Seeing things. Gani, no? I don't know with you, pero ako nagtuod ko nga mas daghang makita ang atong kasing-kasing kaysa makita sa atong mata. We can see more in loving than in looking sa ato niya mga mata. Abutin nyo, agree ba ka mo nagdi-agree? Nga mas daghang makita kasing-kasing kay kung di ka mahigugma ka mahigsuon ba? Makita ka sa makita sa mata, ang pagbati sa imong isikatao, ang kayuhan sa imong isikatao. No? You could see, even kita ka sa Ginoo gani, with your heart. Ang problema sa Ginoo, no? Nahatag ni kabalaka, lain sa iyang apostolado, ang ikatagbo gyud mga tao bitaw nga dunay mata, makakita sa mata pero dunay maayo mata pero buta, di makakita. Muna kahingawan, yung Ginoo, you have eyes but you cannot see. Sama ni. O kini may nga tawhana mo ikatagbo mo, kini mga pesta may matagbuan niya gyud kana gyud sa iyang apostolado. Kitang tigsimbahan mo Domingo, hindo mo, pila ka Domingo ng labay, tanaw itong mga tao nga katagbuas Ginoo mo. Una, itong mga Fariseo. Tanaw mo sila, mais lagmata, pero gibutaan sila sa kailang kasuko sa Ginoo, nga di sila kakitag unsay maayo nga buhaton sa Ginoo. Boss gyud sayo. Nabutaan sila sa ilang pagkaroon ingnon, na tungod ni ana, no? Di sila kakita unsay ilang mga depekto. O gani, di sila kakita gani sa pagtabang sa isikatao, sa kahulugan sa balaod, na diin, maogyod ang pagtabang sa mga tao.
Kato di ay, katong niaging mga simana, katong dato, no? Nga batanon, ngayong Ginoo, tagaay ko kinabuhi, unsa man akong kinabuhing dayon. Ngayon sinitabo, itong kinabutaan siya sa iyang bahandi. Wasa ikaw kita sa offer sa Ginoo ba, nga ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kinabuhi. Mao, nga kanang di ka mahigot sa butang sa kalibutan, o ang tinuod nga kalipay, anaarag yun mahitabo. Kung ikaw, motabang sa imong isikatao ug mosunod ni Kristo, mosunod kaniya. Real joy is in helping and sharing for others. Kasi kita na. Hasta gani ang mga apostoles, no? Nununggo, at Domingo, mao yun, no? Kinabutaan sila silang ambisyon, no? Nga sila yun, makabutang, makalingkod sa the position of power, no? O sige, buhat sa Ginoo, gibadlong sila, gipaamgo sila. Murag giingnas na ba nga, okay, naay power. You will have power. Pero karang gahom, ibutang gani mo na sa imong o. Musuod ang ganing o ang gahom. Ang kanang gahom, mahimo na nimong paagi sa pagmandar, panlupig sa uban, pagdiktar. Pero ina sa Ginoo, ang gahom, ang isud kasing-kasing. Kung ang gahom isunas kasing-kasing, it becomes the power of love. Unya, ikaw, mualagad, mahigugma si misikatao, magpaubos. Kita gud gusto magyuta, tanan gyud tama, dakong tao ba? Gusto kita man number one. Pero sa Ginoo, para niya, ang dakong tao number one, mao katong last ug pag-alagad sing isikatao. Gusto tanda madato ug mabalipayon. Pero sa Ginoo, wag ang tinuod pagkadato mo man nga dili ka dato tungod diha nga kwarta. Dato ka tungod kay kamo ka manghatag, may ka manghatag. No? Usa man dato ang di manghatag. Ug ang tinuod nga kalipay kung malipayon ka, mao ra gyud ang pagkalimot sa imong kaugalingon aron pag-alagad sa uban. Baga ang Ginoo gusto yun nga moayo ka na to sa tuang magpagkabuta ba. Kita bitaw nga, marabang sa naatay mata o niya, di ta kita, tungkol kay nabutaan kita sa nakakayo, no? Sa bahandi, sa gahom, sa kasilang, sa kaligut-gut, tanan-tanan. Anything, sa sala ba? Gusto Ginoo. Ang gusto niya sa Ginoo ba nga unta, kita, mahayagan, gikan niya sa kangit-ngit sa tuang kinabuhi. Sa Ebanghelyo karon be, gining buta gitawag og Bartimeo, iyang giayo, no? Gusto man niya pag-ayo. Si Bartimeo nga diha, no? Nakamatiko nga diha ni Jesus, nisinggit pag-ampo. Nisinggit yun. Niya ipaduol siya ni Jesus. Naginan si Jesus, unsa may ako mahimo alang kanimo? What do you want? Unya puwang pa niya, gusto kong makakita. Unya niyong Ginoo. Yun sa man siya pag-ayos Ginoo. Unsa may nakaayo niya. Ang nakaayo niya puwang pa sa Ginoo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Tuwag kay si Bartimeo, ni buta siya. Pero siya ni sangpit sa Ginoo ni Kristo. Nituo kaniya. O nituo kaniya, puwang pa niya, Kristo, anak ni David, Savior. Nituo siya nga siya ang Ginoo, ang maluluwas. Ang Ginoo, kanang pagtuo, mo'y nakaayo kanimo. That I may see pagtuo. Inunod ko ni Hari Solomon, ura-ura ang pangutahan na yun. Yung pangutahan na sa Ginoo nga ito kaniya, unsa may imong gusto, kay ako ning ihatag kanimo. Niya unsa may tubag ni Solomon. Again, murag yun sa that I may see, nga makikita ko sa imong kabubuton. Sa imong kabubuton, kay imong kabubuton mo'y kaalam nga magiya kanako. Magigsuon naman ikini, ang pagtuo sa Dios. Ang pagtuo sa Dios mo ay makaayo kanato. Gikan sa kangit-ngit nito sa kahayag. Kay si Kristo magyud ra ang kahayag. Unya ang antidote, di ba niya? Ang antidote sa darkness sa kangit-ngit,
ang makasulbas kang ngit-ngit mo man ang kahayag. Ang kahayag. Kaya itong mata mga igsuon, bisang unsa kini makamaayo pa, kung way kahayag, way kasiga, way kahayag sa itong abot sa mata, di kita. Nakasuoy mo tanaw sini, kaya igsuon mo sinihan, ngit-ngit man na. Igsuon mo, di wadyo kayo makitaan. Pero kataon-taon ito kay ma-absorb nag-light ang imuhang mata, makakita na kang gamay. So without the light, ibig sa ngaayo pagkagmata, di dyo kakita. O si Kristo yun, mao ang kahayag. Kahayag sa tao, sa atong kilagnong kinabuhi, sa atong kinabuhi. O kan palitan mga igsuon, kanang pagtuon ni Kristo na akan nato. Ibaw kasi mitabo, mga danagan ta, ang kahayag na akan nato. Madanagan ta, una sa tanan, no? Kung ang pagtuo na akan nato, madanagan ta, ug makasabuta sa kabubuton sa Dios. Sama ni Solomon, sama sa ni Bartimeo, no? Nga sa ilahang pagpangita, no? Sa pagtuo, silang pagtuo sa Ginoo, nasunod sila ni Kristo, nakasunod sila ni Kristo, si Bartimeo, o si Solomon, nakasabot sa kabubuton sa Dios. Diha sa kaalam. Kita ganun mga isuon, kung naagin ito ang pagtuo sa atong Ginoo ni Kristo, mahayagan kita gani niya na. Kita madanagan ta mga isuon, o makakita ta ni Kristo, ha? Makita kita ni Kristo with the eyes of faith. Kita ni Kristo, naipadi sa to ang mga igsuon, mga timawa, kabus, ug tanan. And then we will know how to love them because we will see Christ in them. Kita, kung na natin pagtuo mga igsuon, mahayagan ta. No? Di pa kitang mga igsuon karon nga diya nag-antos na nagkasakit, sakit sa o, labad sa o, sa para sakit, gibati nimo ba? Kung na kayo pagtuo mga igsuon, no? Ikaw, makaangkon og paglaom o kalig-on sa pagdala sa itong sakit. Kung imo nang dawaton uban sa pagtuo diha ni Kristo. Kung natay pagtuo, di ta ngay mahadlok. Kay kita, makaskita magita sa unsa kadugo ang gugma pagpangga sa Dios diha kanato. Mabitaw, balik ta sa itong tigmo. Ang tigmo, usan to siya? Ang tao, daghag, dunay mata, pero dili ka kita. Usa may tubag. Ang tubag, mao ka na, ikaw ako, maigsuon. Kabisa nagsiga atong mata, pero raata sa sala. Di kita. O sa kaduhang pangutana, no? Bisag buta, pero kita sa tanan. Kung sa itubag, bawa ka na, ikaw ako. Nga doon ay pagtuo sa itong kasing-kasing. Ni Kristo itong kasing-kasing. Pinaagi na makikita ta sa tanan-tanan gayon. Sa butang sa langit ug sa yuta. Mabitaw, nauhagog ka mo, let us all pray with the prayer nag-iampo ning Bartimeo. No? Ni Timeo ba? The Lord, that I may see. Tungkol kita na mga isuon, may pagkabuta ta, more or less. Let us pray every day, Lord, that I may see. Look down from a broken sky, traced out by the city lights. My world from a mile high, best seat in the house tonight. Touchdown in the cold black top, hold on for the sudden stop. Breathe in the familiar shock of confusion and chaos. All those people going somewhere. Why have I never cared? Give me your eyes for just 1 second. Give me your eyes so I can see everything that I keep missing. Give me your love for humanity. Give me your arms for the broken-hearted, the ones that are far beyond my reach. Give me your heart for the ones forgotten. Give me your eyes so I can see. Yeah.
Step out on a busy street, see a girl and our eyes meet. Does her best to smile at me, to hide what's underneath. There's a man just to her right, black suit and a bright red tie. Too ashamed to tell his wife he's out of work, he's buying time. All those people going somewhere, why have I never cared? Give me your eyes for just 1 second, give me your eyes so I can see everything that I keep missing. Give me your love for humanity, give me your arms for the broken hearted, the ones that are far beyond my reach. Give me your heart for the ones forgotten, give me your eyes so I can see. Yeah, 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 yeah. I've been here a million times, a couple of million eyes just moving past me by. I swear I never thought that I was wrong. Well, I want a second glance, so give me a second chance to see the way you've seen the people all along. Give me your eyes for just 1 second, give me your eyes so I can see everything that I keep missing. Give me your love for humanity, give me your arms for the broken hearted, the ones that are far beyond my reach. Give me your heart for the ones forgotten, give me your eyes so I can see. Give me your eyes for just 1 second, Lord, give me your eyes so I can see everything that I keep missing, that I keep missing. Give me your heart for the broken hearted, give me your heart for the ones forgotten. Lord, give me your eyes so I can see. Yeah, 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 yeah. Ngalan sa Mga Anak sa Espiritu Santo. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kay Hesus Kristo iyang anak kabugtong, Ginoo nato. Tanam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Kisagil sa ni Poncio Pilato. Ilansan sa krus na matay gilubong. Ikunsan sa mga minatay. Iturok adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Igaligdo sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Yan dito mabalik siya, arbaw ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kapitan sa mga santos, pasiluan sa pagabanhaw sa lawas. Dayon. Amen. Isip mga sulugoon sa buhing Diyos, ang ato manluluwas, ang ato ang gamahan ng hinabang. Pagpabsanon kitang mudangop kaniya, diha sa pag-ampo, sa atong pag-ingon, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan nga kanunay siyang mag-aga kanato sa pagkinabuhi subay sa duruha ka mga dagkong kasuguan, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isig katao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang kanila nga naa sa gobyerno, nga makakaton sila og matinud-anong pagpangalagad sa ilang isig katao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga byuda, mga ilo ug mga kabus nga nagasinggit og kaangayan nga masinati na nila ang hustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kanungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga matuuhong mihalina, nga magmalmipayon og mamalinawon silang mupahuway, uban sa mga santo sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Amahan itugot ang amo ang mga pag-ampo,
Kaya maningkamot man kami sa pagigugma kanimo, sama sa mga pagigugma sa isig usa, sumalagayo sa gitudlo sa imong bugtong anak, nga magpuyo ug maghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mangigsoon mag-ampo kita, aron kinato ang sakripisyo, dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga amon. Alang sa pagdayeg paghimayan sa amalan, alang usab sa kasalanan sa libot ng santos nga simbahan. O Diyos, Ginoo na among agamhanan, dawata mga gasa nga among gihalad, itugod nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angayong matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay maluoy, sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakataw, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug sa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way kuno nga pag-awi.
Santos gikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu arang pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sudugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, umipika sumihatag nining adto sa iyang mga tinun-an. Ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ining adto siya mga tinun-an, ug miingon, dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aro ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kay imo kami giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Kinudumi ginuwi mong simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, o siya mong obispo sa tanang mga pare. Kinunay mo sa mga igsuong nangamatay. Malaomon nga banhaw sila, o tanang nangamatay. Dahil sila pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o mga santos. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampog kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Aming
sa makakanaw. Ihatag ka na mo, karong adlawan, umasayloa kami sa among mga sala. Kung nakakapasaylo kami sa mga nakasala namo. Pupili mo kami, itugyan sa panulan. Pinunua-luwasa kami sa dautan. Mangay kami, ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang iharian, ang kahukang himaya, hangtod sa hangtod sa kahanturan. Ginoong Jesucristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala ko din pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manausag kaninyo. Pakita atong panag-inig so unay. Peace be with you. Lamb of God, Pinagsado sa laos. take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, take away the sins of the world of sin. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Oh, grant us, oh, grant us, oh, grant us peace. Kini ang kudero sa Dios. Kaya nga huwag tang sala sa kalibutan. Bulhag itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas na Kristo mag-ampi ka na ko sa kinabuhi nga dayo. Felt your word burn
Magampo kita. O ginuhing pita din kanamo ang gugma nga among yang bita nining sakramento. Himua nga kaming nang among nagsaulog sa misa. Magbubungahon din sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo kita alang sa mga igsuon karon nga mga sakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Kung itudlo ang birtud sa pag-ilop diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini mong ipangayo, pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat sa to ang naigsuon nga nialaga ni Santos nga misa karon. Ato ang unang regular donor sa TV Mass, salamat kaninyo. Thank you. Ato ang choir karon, the Little Heralds of Christ. No? Beautiful singing. No? Thank you. Atong Pilgrims and Offerers, World Apostolate of Fatima sa Tabunog Chapter, no? Sa ako kaning parokya. Crusaders of the Holy Face of Jesus, Naga Chapter, o ang tanang mibulig ding Santos nga misa karon. Salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Oh yeah. We want to see things for the way they really are. Open our eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see
holy, holy, lift it up.